back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Amaya, Mao gina tinuod dili ba? Amaya, si Mami Dalia ang imong basolon nga musuhod ka ni sitwasyon na nga. Ay kinsa pa man nilain. Dili ko musugot nga ako'y inyong nawon nga kundatan oy. Nga nagpakauaw lang. Kinsa magong anaka ang gusto magpakauaw? Kun buhong pa sa tanan nga iyang gikinahanglan? Amaya, Bisag ikaw, ma. May mga ambisyon sa kakaniadto. Wa ba? Pero kutob na tingali kas gumbol. Wa ka makaako og sulti ni Lola kay maldita man sadto. Hadlog lang sa tingali kaniya. Unya, pugosor sa tingali kaayo ka. Kay imong kay ubos, imo ra sang ipasumban. Napataka man no kagpamunit og tao. Tao nga way ayo, kay igo ka lang giithan. Pero unya, gibiyaan ka nga way madaw-daw bisan usa ka dako. Ay, puragaba sa tong akong amahan. Wa man sadto. Ako, ha? Ako ang kunon nga sa dakong kasayon akong gitugyan ang akong kaugalingon ni Jeff. Pero, nahibaw magugusay kong kisudlan. At least, dili ko mugawas nga dihado kay gibuhong madayon ko. Nagkalapok ang sapi ni Jeff. Maong dili gyud ko mahadlok nga mahimo ko makaluluoy. Kay karon lang gani ha? Tanawa. Imo man gyud nakita kung unsa ning akong gipuy-an. Nindot nga bay ug puno sa mga mahalong butang. Ang akong kwarto ma di aircon. Dili parehas dito sa ato nga mamoy-poy una tas kakapoy sa pagpinaypay. Pero tiniray na ko ma. Maong ayaw na lang ko gilapti ha. Ayaw na lang ko labayi og bati nga mga pong aron dili ko mahiubos og samot nimo. Mas may pagmapaghilom ka na lang. Kay mabulahan ka pa hinuon kay piksan man unya tika ning ako mga natilawan karon. Unsa na? Ayon, salamat na lang. Pero wa ko magkinahanglan og tabang gikan sa dautan. Unsa dautan ma? Ngano mo ingon magkadautan? Ha? Hain man dapita na dautan ma. Ang pagpanapaw, Amaya. Sus, ma! Nyo sa man, ako na sa? Ha? Ako sa? Ako ba nang sa? Nga wa man idigan ni Jeff nang bahina diri nako. Iya man kong gipatuo nga ulitaw siyang pure. Pero imo nang katungod ang pagsusi kung unsay tinuod. Kung concern ka sa imong dungog, Amaya. Moingon kang wa ko'y ayo. Kay nagpataka lang kong pamunit og tao nga way nahot. Kung giisip man gani nimong sa nang dapita. Okay. Imo sad na. Pero man tuod to'y kangho ang imong amahan. Ulitaw siyang dako. Ako ka nang gisiguro. Kay maunay labing importante, Amaya. Maunay buktong na kong sa kay namunit lang kong pobre. Pero at least, limpyo ang akong konsensya. Wa ko'y gikahadlokan nga asawa nga mutulisok nako. Luag ang akong dugan. Og ako ang imong gilisod-lisod. Unsa man naglasiya sa panlantaw ma? Di ba una sa tanan? Kay may plano ka man ay untang musugot nga ipaangkan lang. may mo ba husto na? Pasagdi ko makahuman kay iya kong gisugdan. Husto na! Wa na ako dadada ni si Mami, aron imo nang padunggon ang imong mga mo. Kung tinaw sa ng utok nimo, nahibaw ka nga dili ako ang miabli ning timaha karon, kun dili siya. Sukad, bisan pa sa kong kalagot nga nakaamahan kong uyamot, ako ra gyud gipugan ang akong kaugalingon nga dili makalabay og pong bati niya. Pero karon iya kong giunan. Siya naghatag og daan aron nga makapahungaw ko sa akong pagkadismaya nga gihatagan lang ko yung amahan nga buiset sa tanang buiset. Hilom! Ayaw kong singgite! Usman! Imo kong gisagpa! Tungod kay nagpakita ka na sa pagkawa gyud ni mo'y tahod. Imo gid kong paludhon? Imo ba kong paludhon? Kung imong payukbuon sa imong mga kabuang nga ako'y inahan! Ayok palabi, Amaya! Kay dili gid ko makapasalig nimo nga igo lang gid kong muduko ug magpaaga sa akong luha kung maghinobra ng imong pagyama-yama sa akong pagkainahan. Kung musukol ka, sige sukol! Baos! Kung nasuko kang gisagpat na ka, sukol! Sorry, Aiza. No. Ayaw pa ngayon og daspan sa Mami.
Husto rang imong gibuhat. Mura kong nahuha sa kong kaugalingon. Dihang akong nadunggan nga ginganlan niyag bisit ang iyang amahan. Iyan yung gitiga ang tanin niyang kangilad. Pasayloon ta siya sa Ginoo. Og hinaot pa unta nga hikapon ng iyang kasing-kasing. Og mahayagan na unta ang iyang hunahuna. Aron siya makamatngon mientras dili pa uhi ang tanan. Usa ka dakong gubot ang nagpaabot niya sa unahan ay sa kung dili niya buhian si Jeff. Ayaw ka balakaw, Mami. Dili din ako katulgan ang problema nga imong giatubang. Ayaw nag-iamong-among ang imong kaugalingong problema sa akong batlungon nga anak, Inday. Dili, Mami. Kung kani adto nga classmate pa lang mig si Amaya, wala na ko siya isipa nga laing tao pa na nako. Karon pa ka, nga nahimo na kong kabahin sa kinabuhi ni Jared. Apektado ko ini hitabua. Mao kinahanglan nga mangita akong paagi nga masulbad ning hitabua. Nga way usa ninyo ni Amaya nga mahiubos sa usag-usa. Gusto ko nga dili maguba ang inyong relasyon isip inahan og anak, Mami. Itago ta lang ni Jared ang atong pagpakikita ni Amaya, ha? Mausabutan niya akong isulti ni mo, Mom. Ayaw ka balaka ato rin yung duha. Dili na ito gubton ang panghuna-huna ni Jared. Naglagot ko! Naglagot ko! Hangtod karon, nagsakit pa nga akong api nga naiko siya taparos. Magmahay ka ni ini mga oras. Akong kalimtan nga ni ang panining kalibutan, ha! Murag balangan tingali to sila si mama ni Mug si Aisa, bro. Doon na pa makoy meet up karon. Mula kaulas ako, ha. Mabalik lang niya ako. Kaya gusto ko makigsulti ni mama ni mo. Bro, tabang itong kong ampo. Nga malayos ka na ang tanga kong inahan. Dili ko mabuhi ko. Wa si Mama, bro. Ganong dili pa man ikaw ang nahimong tinuod nga anak ni Ate Dalia. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!